Mga produkto kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga dolor. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Dolor. Kini akong problema bahin ni sa kumbana, bago magud ming minyo, pero sugdo na ko akong sugilanon sa languyang pa ni akong bana nako. Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan matapos ang kinil. Pag-ibig ko't dangal, iwan mo akong may dusa't luhaan. Nak! Nay! Nay, nangita ni mo ay, ari asare. Kinsa, Nay? Maningil ko no siya si mong utang nga pante o bra. Dili pa marunting sweldo, oy. Papaulihan sa nanay. Pataka mo lang na siya. Ay, murag wa man na mahinultol kung kanus-an na siya maningil, oy. Dolor, Nay! nay nangita ni mo, si Kakay. Manghuam sa kuno siya ni mo kwarta, bisag 50 para palit niya ang napkin. Huwag ko'y kwarta, oy. Papaulihan sa na. Hay, babalikan na inig sweldo. Unsa ba tao ni sila, oy. Kung di maningil, mahuwam. May gani. Kay wa magdungan. Nagsunod ra, kakidort. Dolor, Nay, wa pa lagi ko kwarta, Nay. Wa pa sweldo. dili ni maningil oy. Eh, unsa na manghuwam? Dili sad, mamisita ni mo. Ha? Kinsa man na? Si Julio kuno siya. Si Julio? Salamat dulu ha. Himo gyud ko nga tubang. Abi na ko di ka kitubang ako. Aw, ug maningil pa ka, di kita ka tubangon. Amo ba? Salamat kun mao na. Yan ang sa may ato ni mo, nasaag lagi ka. Oh, day dulur. Usa mo day tipo nimo sa lalaki ha. Nga imong higumaon. Kaya pa imo nagustuhan ana ba? Simple lagi kayo ako gusto sa lalaki, Julio. Kanang may pagka-bad boy, kaya ko niyang panalipdan sa unsa may mga kuyaw nga sitwasyon. Ako na isultihan di ka. Gapon. Doon na gitumbad sa skina. Unya buutan sad. Ako sa ipatindog dayon. Unsa? Imong gitumba niya imo ra sang gipatindog dayon? Oh, kay butan ko. Ang gusto gid nako bisag may pagka-bad boy pero religyoso. Mabitan langay ko day. Ganina raman ko muan ni din eh. Pero miapit ko sa simbahan. Ug midagkot ko din nagampo ko sa ato ang labawong makagagahom. Ug ni mama may ringa panalipdan ta. Unya gawas ana, kana sang may pagkahilason ganahan sa kuana. Kanang may pagka medyo bastos. O katong mga bata nga misunod ako dito sa simbahan kay nangayog kwarta nga inahak tong mga bata programa. Nangayog palit rugby pagka salbahis mga Ako para na- latay ko nung programa pre. Aw kun mao nya, naagid nimo ang tanan akong gipangita, Julio. But may pasabot gisugot ko nimo day. Wa pa. Ako tanan nimo gipakita. Pero ang pinakaganahan gid nako kanang bright. Well, actually, I was graduating in St. Francis Funeral Homes. I stay St. Francis University. And I was... Kana sang maayo sa math. Mao gid gusto nako maayo sa math nang gusto gid akong lalaki. Yes, my goodness. That is my favorite subject, you know? The square root of 25 is 5. The square root of 64 is 8. The square root of 65 is 66. Unsa? Ano sa ditong square root day, ha? Presume na standuwa yun, 65. Kaamaw ba ni mo, Julio? Naligaw ko ni Julio, hangtod nga nagauyab gid mi, unya nagminyo. Ug wa ko magdahom nga may kausaban ba di ay ang tanan, ilabi na sa iyang gipakita na kong batasan. Unya, Day, nagkot ka, day. Ato itong misteryo. hilom na Julio sirado rong minteryo. Nayabag ka mo adto ka gabi Di man karon ugma man. Nga naman, wala ka mo dagkot atong pagkalagkalang. Oh, naibaw gina siya nga wa ko kadto taon sa adlas minatay sa ako ang mga namatay taon. Kasi Kay? paggan ako yung bagsubugan at noon sa Unya, lagi nga nung karon pa magkakahon nagdagkot sa minteryo in town, uy. mura magod og ipabatyag ko sa patay, di ba? Kay pagsuod nako nakita man ako ang imong panty nga ginamit. Buang patay. Paraw ka. Ouch, ouch. Ouch? Unsa to bahong patay? Dili ka ikaw o nimaho ng patay, ha? Durol. Recorded by X Thunder Gaming.
kumbana. Uy, tripan permi. Unya. Pre Julio. At tubang intos lang ng nagdahan pa. Nakinomdo pa katumbay nga sinaligan ni Salon. Katong tindira ba? Oh, Lita? Si Lita? Ikaw, Lita! Sali kayaw katakam. Ano man, pre, ha? Buha nga, ni Mabros mo ito maong nawa sa tindahan ni ng Salon. Kini Mabros. Ah, ano ba, Diyos? Hmm. Purbida. Amo kayo may tabo, basta magdaon og saging maghigda. Sapat ka niya, pre. Lagi. Amo okay na, natural gina. Ako pa. Kaya nga daw, basig lain niyang, basig siya ko yung gikaon. Dili, saging. Siya ko, kay Dong! Ay, sabang ka na, pre, ha? Ay, lagsam. Dong! Usa to? Lakaw sa kuha. Patuon ay, ko saba, mama sila isip ha. kayo, ha? Doon ako na siya ipakuha. sige, day. Ay, nagbiyahin bahay ha? Oh, day. Sige. Pre. Ano, pre? Usa na itong imong gisulti kaniya, pre. Ano siya? At tubang maingon ka nga, ay lagsaba, pre. Kay naas marini mo. Ano da ito, pre? Tigo noon na sultiyan. Oh, lagi. Tigo ko ni sunod ni mo. Noon sa mga. Ano ba, day? Ang ano to? Mura mag hadlok ka masayos, mari nga. Maunay na itabo ni Lita. Katong tindira nga ni Mabros. Ay, hoy, tuno na, pre. Waro to, pre. Sige, pre. Ah, Tuod ay, malain ako istorya. Nangambita dito para Jorix. Dorex. Probida si noon. Kuya, sarap pa rin, Donald. Sa may aksyon. Abot, patuon ko na ta. Kay, mag-inom din ito sila. Sige. Ato ta. Ako saan mo? Ato ko. Ayog sabang marinig mo. Okay, siguro yun na di mo sugot. Mau ba? Basta kinibaw na ka, ha? Okay, pre. Kapitan ko, bay. No problem. Sige, pre. Haris ako, pre. Sige, pre. Padusa ka dito, pre. Bingo, pre. Bingo. Uy, where na kailan mo kanina naglakaw? Si Lita man ni. Akong kababata. Lita! Oy, Dolor! Hoy, kumusta naman ka, besh? Ay, okay ra. Buros pa taon, bes. Hello, congrats. Ikaw pila na. Primero pa, uy. Oh, wala ka nindot. Asa nagtrabaho ang papaan ng bata, besh? Da, wa, uy. Way klaro ang amahan, ani. Ha? Way klaro, uy. Pero salamat na lang kay naay Salba. Mao pa, may nuuin. Masalbahay sa samahan ng bata, di ay, uy. Unsaon, wa naman mi patumaaw. Ambot og buhi pa ba ka rong karaho. Pero okay ra makahang imong kahimtang, Royn. Oo, kay pinangga man ko sa kong pag-uong kaplag. Mahal man ko niya. Ay, ato na rin sa baya. Karong Domingo ba? Kay birthday man ko na ako. Unya, hikayan man ko sa kong palalap. Oh, sige. Asa dapat ang inyo? Naluoy ko sa akong usa ka best friend kani adto nga gipaangkan ra di ay siya, pero may nalang gani kay dunay misaw niya o gusto gyud mo pakasal niya. Unya, dong halyo. Dong, karong Domingo ba? Kuyog ta ha. Day. Sige, wala problema. Adto ta sa akong amiga, giimbitar ko birthday. Ano ba? Kuyog ta ha. Kaya mo na so, ha? Sige, Sige. uy. Onya, ako, naarabas ako imbitasyon, ba? Abing ko yung gas parisido. So di ka mo kuyog na ako. Kaya ka kuyog sa imong barkada, sa imong mga kumpare, mao ba? Ako, ano ko dahil? Nakailakan na kay nako ha. Suway ro balibad nako, di ba? Iguas ko mo sa Mazinger Z. Si Jersey? Mazinger Z. Di ba? Katulog pa rin ko mo. Oo. Bida. Gusto kang paluparo na ako. Ay, Kupo mo. problema, bulutis pa, ibubog ko. Yay! Ay, bida. Kita naman ko ang salida, Lagi. Basta, karong Domingo way balibaray. Mga matay ang mga matay. Giyahak na. Tarong niya, pre. Ay. Tinawag lagi, pre. Bida na si imbitasyon sa akong asawa. Nga, kuyugon ko. Ingon ba ito nga mga matay ng mga matay, pero bida, lisod kayo na. Hindi siya mula ko, ko. Mo, pre. Ay. Ako na naman itong ingnat para Jorix, pre. Sabtalas pa rin jurig, soy. Bida. Sa ako naman, nga ako nung man. Ay, ako lang ingnat para Jorix, pre. Sige, pre. Mangita lang ko pagi, pre, nga makalusot ko. Naabit ako sa siya lakaw. Pangitaan lang ko pagi nga. Matungar ko dito ilang pre, Jorix. Sige. Paning kabuti, pre, ha? Ako lang itong gisara naman itong para Jorix. Ulagi, pre. Bukod ako sa bol. Ang ringnon na naglayan akong lawas para di ko kakuyog sa akong asawa nga si Dolor.
Mas malingaw ko dito sa grupo ni Resido Dores. Isang Petra ba eh. Hindi gyud trabaho ng balibad. Hindi gyud kakabalibad na ako tan-aw na to makapumugo sa pangdako. Na malagi ka diha, bangon na. Manglakaw na ta, nagsabot ta ba tadaan ha nga makuyog ta? Ikaw lang tingali day. Ano man? Murag doon ako ilanat. Ha, pagtarong pa. Lagi day. Oh. Tay pa, bi. Asa mo tong thermometer di ay? Dara. Kadiyot, bi. Ibutang kay mag-dryer ko sa kong buhok kadiyot. Kasi klaro ni mo ikasabot eh. Ibutang na. Tagkaan ko thermometer. Ibutang ko sa ilo pero ako ning painiton sa kadiyot ha. Sabto ako later. Painiton ko didaan. Initan ko ng mga 10 seconds. Okay na kayo ni. Dahil yun, ibutang na ko sa kong ilok. Kani, okay na ni. Ibutang ko sa kong ilok para makita ang dolor nga. Init yun ko. Niya, ibutang na nako. Ay, kainit. Ay, napasok kong ilok. Das dolor. Hoy, ano na ni mag-ibutang sa imong ilok? Ay, asa di. Bi. Asa di ibutang na eh. Ambi nga. Ay, nakuha ha. Diha na sa imong baba. Recorded by X Thunder Gaming. Pipila day. 38. Dinhin lang ka sa bahay ha. Ay, nang paglakaw. Ako na lang mo adto. Dinhin na lang ka. Salamat. Inahan si Dora. Gipaslak dito sa akong babag thermometer. Para mo kapamutag deodorant. Bahuar akong kilo. Huh? Bidasos. Inahan niya. Kanahan ba yan? Ito na siya. Ang mag-ilis kong dali. Siguro ka, pre? Sino? Nga maaris pare Julio, pre? May ngonton siya, pre. Nga iyang yung kuno paninguhaon. Pre! Narapin na rin. May anay yun. Biliban ako. Pre! Pre! Pre. Ay, porbidas. Kanahan ba yung hintabua? May gini kita kung pagi taon, pelhin na tilan ako. Para di ka kuyog sa iyang mga lakaw ba? Di ko ganahan to yung lakaw, porbida. Masing ma-out of place ko dito. Di pa rin din, balingaw kita, di ba? Kita na ito sa lubot, may parang lingaw ta. Kung sa'yo kasyo din ron. Ay, birthday sa kusawa, pre. Ay, di ba noon may kasal? Pero magpakasal rin, pre. Bao ba? Yes. Aso ka, Marte? Dali, pre. So, ali, inakoy ganda mga diris lamisa para raginin na to. Dali mo! Dali, pre. Hubuhan yung chinilas, pre. Hubuhan, pre. Artihan sa mo baya. Probida, nagkar ba kay lapo ko? Lapukon mo ito, tiil. Dala lang yung chinilas, pre. Dala mo ka, pre. Lapukon kita bay. Asa imo asawa? Ara. Kayo? Di ala di ka. Day dolor? Di ba kihilantan ka? Ako anday, kini nawa man pagtumar ko tambal. Mao nga, iniapas lang ko din eh. Yun sa man yung pagkaibangan ni asa ko din eh. Ako ang kining. Bish, dali na. Kay manganta ta. Besh, kailan man niya, Besh? Oo, manitawa na, Bish. Ang wife ko angon nga amahan sa akong isabat. Ha? Kailan mo anitawa na, Bish? Mauna akong bana, Besh. Ha? Day, una ko kuligay. Nabalik ako hilanat. Pre! Animal! Animal ka, Julio! Pahimo dyan ang Agosto ron! Julio! Mao na akong problema ron, kaya akong bana, siya day ang amahan sa gisabak sa akong best friend. Naluoy ko sa akong best friend, kasi akong buhaton. Ihatag ko nila ni akong bana sa akong best friend, kay may anak man sila. Tutalo man sad may anak. Unyang murag nabugnaw na sad ko niya, kay ira day akong gibuang. Kasi akong buhaton. Unsa man og kamo ang pasultihon? Dolor. Okay, ang sender dato ka nagadlaw, Agolya. Si Inday Dolora, ti Pres. Dolor. Si Inday Dolora, ti Pres. Simple naman kayo na yung problema. Pero grabe sa niyo, kay ang iyang bana, nakahilabot yung babae atong mga pila ka tuig nga kuan ti Pres, nga nanganak taon ang babae. Nga sukod man day sila sa dolor. Kay silingan ragod, sa pikas iskina ra,
Nya mo si Lita may pangalan sa Bombay. Pag adto dito kay birthday laging Lita, giimbitar si Dolor. Nya si bay iya sang amigo, gibitar po di ang amigo ni Jurex nga moy banang Lita. Di nagadto sila silang bay. Pag adto gaabot sila ati pres bawaan ni noon nga iyang bana, baoy amahan sa unang anak ni Dolor. Porting gubota. Mao na iyang problema ro ati pres. Unsaon kani hatag ba kanina ko akong bana no? Sa Dolor total daam sila anak, kami wa may anak. Na may bana si Kwan. Mao na diha. Lita, Kwan. Mao na diha. Lita. Mao na. Sa una na ni mulit nga nagtipo Right. naman to sila Jurex o si Kuan. Sa una mo anak. Ayaw na lang. Sa ilua lang na imong Sa ilua bana. na lang. Normal man na siya nga mahitabo gyud na inana. Pero butay, kuan nga, kung mausap pa ka, ana ba, i-warning eh. Oh, ringi lang daw. Mausap. Warning lang day. Warning lang kay para dili kay Kuan. Ay lisod man kaayo nag-imuhan ng pausbo nimong bana anak. Sus lisod kayo. Ba, unsa may atong Kining iyahang gibuhat sa iyang bana o dili naman still nga daghan pagpangutana pero klaro gyud kayo sa mo'y amahan. Arte nga ako, ang babae nga silingan naman ta sila, amiga man sa sila. Wala siya kay balong nga bana ni siyang silingan. Ano? Silingan naman ta sila. Iwa mo sa may bawo nga mabulgar siya itong hikayon na nga mag-abot sila Dili, dito. pero, ni ba, palitan silingan sila, managailag sila. Adi tingali ate pres, ang babae tindira man tong nang salod. Dili ko taga diha, tindira naman siya. Dili ni biya gali kay tungod lagi nahitabo sila si yang bana nga si sa tingal yang bana dro. Sa tingal na barang Dolor. Julio. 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 Oh, nahitabo silang Julio ni biya taon tos Lita. Pag biya pagbalik na anak. May gali ko doon ay ni sa gubang laki Matos Jorix. Oh, nya mato di Dolor, ngayon na bala ko no ihatag ang iyang bana. Ma'am Dolor, kanang kinasal ba ka mo? Kinasal Awa, ba ka mo? Dili? mutubag, ma'am. Oh, o dili ka mo. Nakasal na sila, bam. Nakasal na sila. Okay. Kinasal man ka mo, ang pangutana, makaako ka ba? Makaako ka, Oh, ha? mangingon ako na lang ihatag akong bana kay dunam di si anak dito. Ah. Ako sad wa na ko'y gana kay yara kong gibuang. Ah. Oh, kay nagluib man, no? Mawara na. Oh, gibuang. Ako mangutana ko, makadawat ka ba kung imong ihatag na imong bana dito? Kay mato pa nimo, wala na siya gugma. Oh, wala na siya gugma sa iyang bana. Ikaw may akong pangutan noon, kung makaako ka ba? Kaya kung makaako ka, para wala kang problema, pagsabot mo. Mag-unsa naman siya, wala siya ba na? Hamay last week, masigit sa kaproblema, kaya ni kamang doon niya, manghura na sa ng hulyo ng kwan. May dagang bana ko, Pedro. Tabagi ko nung kailangan si Biudo, ikaw ni Hinamay! Dolor, kailangan mo ka biyodo, kaya na ako ka, Pedro. Mura sa kababina. Ganahan kag bayot. Kay man. Ganahan ka rin. Mo tugkara inday pananglitan ng madawat man nimo nga imong ihatag imong bana ug madawat man sab nimo nga wala na kay kauban, wala na kay buong panila ikonsulti-sulti. Kunya to, kung di mo dawat si Lita. Dala, may bana si Lita. Mao na. Gubot. Gubot Adi na lang kang bambina, oy. Palakihan na lang rin sa babina. Ikaduhang linya, ningon mo siya nga, wala na kuno sa igugma kay dibuang man siya ni Julio. Usa pa man ito'y kapuslanan gulyat. Mo ingon niya, usa sila kabay, pero dili na mag-iipong kwarto. Mag-ingon ana. Di ka nang uliot ang gusto. Sabi ta kabuan ng... Day, Dolor, kanang hangyoon lang na ako sa Lisa, day. Naganahan sa kasiya, do. Di mo na kuno Sa tanding mo rescue ni mo da. Pas Pedro. Istorya kang lisan, hagok na ikabuti mo. Ane, Ma'am Dolor, aron malamdagan ka, i-apel sa mga pag-ampo, tawagan ni Mama Mary, tungkol kay si Mama Mary, nakadawat man gani nga magmabdo sa sagwa siya ibana. Mao na. Una-una na, nakadawat siya nga himuon sa inahan, pisagwa siya ibana. Ikaw, sa gihimo kang asawa, panwa kay anak, tukara na. Ako inikaw man, matudan ta sa katapusan. Ang sa'yo kitapusan, Bob? Ato tas katapusan kay dili man ta dumalayo na ning kinibuhia, inig atos katapusan pangaloan man taghusay sa Ginoo. Moingon dayon sa Ginoong Hesus sa pinadayag 22 bersikulo 12, mo balik ako nga magdalaganti alang sa tagsa sumala sa iyang binuhatan. Sumala na pala ndungay inday, ha? Kay ako gulyat ba? Ano man? Kanang Pedro kanang pero di na ko kabayuton. Ano man? Hindi nang katabayo. Tungod ni Dolor? Dili, so kaya nga nahugos hagdan ka. Kung namatay pa ko ng pakahuga. Wala. Ipas ka. Naon sa mga pagkahuga, day, Bob? Oo, kasagdan, nga naman. Dahil ako nauna kong gulit, katong gabi, last na lang to, eh. Last nga. Ano ba siya? Ha? Katong may patay-patay ko doon, First Last. Ako nauna kong gabi, nga last na lang to, hindi na lang ko, eh. Pabutong ito, goon. Salamat pa natin ka naman nun. Kung ako ang ipasol, tihon. RMN